nato nga pangutana pananglit adunay mawag kanato nga mahimo kita nga member niini nga grupo, no? So ang pangutana unsa na may mabenefit nako diha, unsa may akong makuha diha kung pananglit mag-member ko ga postulada, unsa may akong makuha diha, no? Tungod kay sigurista kita, gusto nato nga maklaro unsay atong makuha, no? Makigsunan ko muna nga sa atong kinaiya, we operate diha gayod sa gusto sa kalibutan. Kay ngano kining gisaad gayod sa Dios kanato nga kinabuhing dayon, murag maglisod kita nga mo comprehend yana. Una, although aduna kitay pagtuo, pero usahay adunay pagduha-duha. Labi na gayod nga makaingon ang uban nga tinuod kaha nga adunay kinabuhing dayon, o tinuod kaha nga anaa gayod ang gingharian sa Dios, o tinuod kaha nga adunay Ginoo. Muna nga si San Francisco Javier, ningon siya nga kung pananglit dili gayud tinuod, nabay mawala nimo, no? Kung pananglit mutuman kita sa mga pagtulunan gayod nga gihatag sa balaang kasulatan, wala kita mupatay, wala kita mamakak, wala kita mangawat, no? Ato gituman tanan. Tapos pagkamatay nimo, wala man di ay langit, wala man di ay Ginoo. So ingon ni San Francisco Javier, kung pananglit wala, aduna bay mawala nimo. So tanaw ninyo, na bay mawala ka nato? Wala, no? Wala. Kay diha gayod sa pagpuyo nato sa kalibutan, importante man gayod unta nga kita gayod magpuyo subay gayod sa kabubuton sa atong Ginoo. Muna maglisod gayod kita, muna ang uban magpilosopo ang uban, no? Sige lang, mag-inom lang kita karon kay dito sa langit wala na may ilimnon dito makahubog, no? Sige lang, mag-enjoy lang kita diri nga kinabuhi kay dito sa langit wala naman ni, no? Kana mga pilosopo ba siguro nakadungog na mo ni ana, no? So unsay atong makuha? Unsay atong makuha? Mag-member kita niini, unsay atong makuha? Musimba kita, unsay atong makuha, no? Makigsunan ko ang lesson kanato niini nga semana nga unta makita nato unsa may mga bililhon, no, sa atong kinabuhi. Pananglit ang kabililhon ba sa atong pagtuo? Importante ba kini sa atong kinabuhi? Ang atong Ginoo, importante ba sa atong kinabuhi ang maayong relasyon sa atong isig katao? Importante ba sa atong kinabuhi nga at peace kita kanunay sa atong kaugalingon? Muna nga ingon gayod sa unang pagbasa last Sunday nga everything is vanity, no? Walay kapuslanan ang tanan. So what the world teaches us, no, nga mao kini ang mga importante, no, dili gayon na siya importante sa atong Ginoo. Dili gayon na siya mao ang importante sa atong kinabuhi. Kay ang labing importante gayod, makaigsunan ko,
nga doon na kitay maayong nga relasyon sa Dios, maayong nga relasyon sa atong isig katao, maayong nga relasyon sa atong kaugalingon. So kana paningkamutan nato na siya aron diha gayod dili mahulog sa wala o kawang ang tanan. Kay bisan pa gayod ikaw ang daghang kay salapi, no? Pero wala man ka mahigugma sa imong isig katao, wala man kay silingan, no? Way matiguwang na ka, way magatiman nimo tungod sa imong dili mayong kinaiya o batasan, pero dato gayud ka, no? Wala gihapoy kapuslanan ang imong kinabuhi. So these are the things nga angay nato nga pamalandungan. What are the important things in life, no? What are the important things in life? May angay nato nga pamalandungan. So mamay gihatag ka nato karon nga semana nga atong tanawon. Siyempre, ang bias gayod sa Ginoo nga kanunay gayod nga atong nadungog karon nga semana nga ang labing importante gayod ang maayo nga relasyon nato kaniya. Ang makita lang nako nga murag problema in quotation mark tungod kay ningon man gayod ang Ginoo nga kung gusto nato nga mahimong maayo ang atong relasyon kaniya, una sa tanan kinanglan nga hikalimtan nato ang atong kaugalingon. Kaya nga no, mamanay number 1 nga babag biya sa atong maayong pakigrelasyon sa atong Ginoo. Mo gani nga ang pagtuman sa kabubuton mauntay angay nato nga paningkamutan, dili gayud ang pagtuman sa atong kaugalingong mga gusto sa kinabuhi. So kinanglan hikalimtan nato ang atong kaugalingon. Kaduha nga pas-anon nato ang atong krus. So the way to glory is no other than the cross of Christ. Kumunay gitudlo sa mga santos kanato, no? Kung gusto nato malangit, kinanglan gayud nga pas-anon nato ang atong krus. Ug nakahibaw kita unsa gayud kini nga mga krus nga angay nato nga pas-anon. And then mosunod gayud sa atong Ginoo. Dali ra kayo moingon nga mosunod ako kanimo Ginoo, but actually it is very difficult for us. So kini angay nato kini nga tan-awon, makaigsunan ko ang imbitasyon kanato nga unta makita nato sa atong kinabuhi ng atong mahimong priority, importante, walay lain kundi ang maayong relasyon sa Dios, maayong relasyon sa atong isig katao o maayong relasyon sa atong kaugalingon. Kung kini atong matuman, mabuhat, no, then ana gayud kanato kining kinabuhing dayon ang gasa nga ihatag sa Dios sa matag usa nga maningkamot gayud diha sa pagtuman sa iyang kabubuton. Amen. Palihog manindog. Walay kapuslanan ang